Maayong gabi mga night watchers. Kumusta ang ato ang tibuok adlaw? Karong gabi na mangutana ko, kinsa may dali rang masuko? Kita tanan dali ra jung masuko, no? Pero kana magsigita og kasuko, unsa may makuha ana nato? Kung magpabilin ta sa masuk-anon, makuha nato ang kaning dali ta maluya, no? Dili ta ganahan mulihok, mamubo ang ato ang kinabuhi, no? Ang uban atakihon, ang uban ma-stroke, no? Mao nga kinahanglan nga magpabilin ta sa kalipay bisan unsa pa man ang mga problema nga gipangatubang nato. Ato jud pilion ang pagkamalipayon. Kay nganuman, kaingon diha sa Panultihon 17 verse 22, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Ang pagkamalipayon daw makaayo sa ato ang panglawas. No? Apan ang sigi ug kasuko makamatay. No, tinuod man na, no, di ba? Mao nga dapat atong likayan ang sigi ug kasuko kay makadaot na nato. No? So kanang dali ra nga masuko, dili na magsigi og kasuko aron dili magsakit. No, ingon diha sa Salmo 37 verse 8. Ayaw kasuko ug ayaw kaligot-got, ayaw pagsubo kay kana makadaot. So ingon diha ang kasuko daw sa tao or kaligot-got dili na makaayo sa ato ang kinabuhi. Mao nga atong undangon ang sigi ug kasuko kay wala tay makuha nga maayo ana, no? Mateo 5 verse 22. Apan karon sultihan ko kamo nga ang kasuko nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang manghingalag kwanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. So walay maayong butang kung magpabilin ta sa kasuko. Kitay alkanse kung magpabilin ta sa kasuko, no? Ingon gani siya diha, ang maghingalan og kwanggol sa iyang isig katawo manubag sa hukmanan ug ang moingon og buang sa iyang isig katawo mahiagom sa kalayo sa impyerno. Pero kita kung masuko ta, mao kasagarang ana ang atong malitok, no? Ang buang, no, kanang kwanggol, pero dili di ay maayo na. Kay silutan di ay sa Ginoo ang magsulti nga inana, no? Naaman tay katungod nga masuko pero dili ta magpadala sa atong kasuko. Atong pugngan ang atong kaugalingon kung masuko ta. No, atong ikalma ang atong kaugalingon. Dapat walaon na nato ang kasuko, no? Kaligot-got, kahiubos ug kasina kay kining tanan iya man sa yawa. Atong paningkamutan sa atong kaugalingon nga dili ta dali masuko. Kay kadto magsigi og kasuko walay kalipay, di ba, no? Kisa may masuko diri nga nalipay, no, di ba wala na. So karong kagabiona nalang koy duha ka butang nga i-share og unsay angay nga buhaton para mawala ang atong kasuko sa atong ang isig katawo. No, una kay pilion nato ang gugma. No, ingon diha sa Panultihon 10 verse 12. Makahimog kasamok ang pagdumot apan ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. No? Dili ta magdumot sa atong isig katawo kay
ug magdumot ta dili mawala ang atong kasuko. Dapat atong pilion ang gugma aron mawala ang atong mga kasuko. No, ug ang ikaduha unsay angay natong buhaton para mawala ang kasuko? Ang ikaduha kay dapat pilion nato ang pagpasaylo. Ingon diha sa Efeso 4 verse 32, pagkaluy-an ay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. O pag pinasaylo ay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Dapat atong pilion ang pagpasaylo no kay aron mawala ang atong mga kasuko. Kay ug dili ka makapasaylo sa imong isig ka tawo, magpabilin man ang imong kasuko, di ba? No, walay kalinaw ang imong hunahuna. Ang tawong makahatag og kapasayloan makahatag pod na sa iyang kaluwasan. Gipasaylo man gani ta sa Ginoo nga grabe atong mga sala, no? Mao nga ato pod ihatag ang kapasayloan sa atong isig ka tawo, no? So dapat atong pilion ang gugma kay ang gugma makawala sa atong kasuko. Ug pilion pod nato ang pagpasaylo sa atong isig ka tawo. Atong paningkamutan nga mawala ang atong pagkadaling masuko. Kay nganuman, kay aron dili ta daling magsakit. Kay ang kasuko mao'y makawala sa atong kalipay. No, dapat dili ta magbaton og kasuko sa atong isig ka tawo. Aron layo ta sa sakit. No? Walaon na nato ang kasuko. Og praise God. Mayong gabi og magampo ta. Panginoon, dalaygon ka sa walay katapusan. Daghang salamat sa imong mga pulong nga kanunay nagapahimangno kanamo nga dapat pilion namo ang gugma. Pilion namo ang pagpasaylo. Pasaylo ami Ginoo sa panahon nga wala namo pili ang gugma. Pasaylo ami sa panahon nga wala mi nakapasaylo sa among isig ka tawo. Lord, tabangi nga among mapugnan ang among mga kasuko. Tagay mi og bagong kasing-kasing nga mapasayloon aron makahatag mi og kapasayloan sa uban. Ug tabangi mi nga dili mi magbaton og kasuko sa among isig ka tawo aron dili mi daling magsakit. Ubani og tudloy mi kanunay sa angay nga pagabuhaton. Tabangi mi nga dapat pilion namo kanunay ang pagkamalipayon nga kinabuhi. Daghang salamat Ginoo sa imong presensya nga nagauban kanamo sa matag usa. Ini tanan among giampo, gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.